Kisa to imo ang sakay pa. Balik-balik ra ligot ni mong sakay. Pagbalik sakay gyapon. Ay, sakpan. Nakapink og ipok. Tik pangut-kat sa ato ang kuwargi. Awagi. Muna taga pangut-kat sa ato ang pipino na muna siya taga pangut-kat. Wow. Kasag lagi. Hi guys, madyong buntag ninyong tanan. Ako na po ni Season Burst. Welcome to our channel. Ay ko kung sa jo kay manglaba ko. Laban to na ang kortina. Kaya buginit na. Jagikan ko daris gawas. Kaya hanggi katagagahang mga ginuna kay arong mauga ba halingan nandiyan hapon arong mamatay ng mga mananap na ng sige pangatkat na ng hangkinan ng mga pipino. Magbanlaw sa ko guys, sana matong ipatudjok kay naulian naman po ka ng wasing nan sa nang wasinga nga karauto naman po mukalit ra magkapaung kato nang labang ni sigendes niya gini kalit ra kapaung jaga niya ha hanggi gamit ning tudjok na pud siya matunga nakapa tujo ko sa kortina, duha naman ninunto ka kortina o duha ka habaw mo yung di labhan kay labog init na ba kay bagaon mo tong kortina ha karon na nalabhan kay sige mag-iwan diyan magbanlaw sa ako guys sige yan nadari ng hugas. Hey guys, hugas sa plato guys. May gawas ng basura ay nagimani mo hugas. Panangtangan sa dayto ng mga hinayhay. Nang laba mong pukugapog mga puti. Diyan naman na kay init man gahapon. Nasa nga panangtangan. Namon ang mga nilaban gahapon. Mga puti ni Junjun pang drive. Ganahan mong kung magtanaw ni Diyo og magsuot ka ng puti. Ba kay kung tanawon presko. Madyo gani kay nangamanan eh. Init man gahapon ni sa kadlaw. Rani kaya mo ning pamilya ni Gian Inja. Kuman radyo ko kuan guys banlaw. Duha ra nakabukortina ug duha ka habo pero bugat isud labhan ning kortina kay bugat mo ra man ni yang labhan. Uway sa baga niya banlawan kay bugat man siya. Ara nang ilatag ganarong dali na ma kanira man siya may bugat kare nga mo ang habugaan ra kinahanga bugat man makahangat labhan. Gihanghang jud ko na ning binanlaw ning kortinaha di na gamitin kasara ni na gigamit. Kanira mo yung ibutang sa hangir kay murag gaan ra ba. Iyan po base siya panghugas. Ay si Junjun min biyahe man. Na naman pipasahiro kay padong December ba. Daghan nang maglaroy-laroy. Basta maglaba ko ginganing dagto kay hangaton ko. Katong gani pas mama di mo maglaba gingani kay diyan man ning ipa labada. Nagpalabada raman siya. Diyan. Sayang mo pud magbayad ka taglabada pila ra ni kabuok.
Human ka kajit guys. Anak kag panghugas ge. Man ka panghugas. Maligo po. Basa man kay madyo singot. Pagilis og sanina ka. Maligo naman po ko. Pagpaway sa karizit kay gipaningot ka. Maligo dajon nga. Di man. Gipaningot. Lagi. Lagi. Pamilyo sa may sa mga nilabahan guys, sa mga pamilyon. Guys, nagilis ko guys, huwag ka ng pang-bike kay wala ka magkurong mga alauna, alas 2 kay mo tumibuloon kay mamista mi ko, madi kang mista ma? Yeah, mista. Pistag buloon ma, dagay mga lechon dito mga humot kayo. Akong kayo. Ano man ano, sa nagutaon-taw. Kaunta man ginawa, kay kadag igpanagkuraban ninyo, di narabang makapamista. Kay pistahan dito. Ani dagang kailar dito, ni dagang mga kailan siklista taga dito. Mamista sila. Oo, lamang ka. Huwag yung mga tumay, kaya nga ka ba mamista tapos dalawon po, may kaya mga siklista po ng brother. Lamang pumista, iluwan din mo. Yeah. Grobe. Nandito mo nilog. Di mo kung kaon. Duri naman po silang plaza, mga isang chicks. Mangil naman nagbike-bike, pero nanguyab na. Uyab. Oo. Tinood no. Grabe po mga mong padikog dagang kauban. Ako yung tao, uban tatanan, 15 mi kabuok. Tapos ang ato na kutuya, buno na, agad na. Mangil lang magbike-bike. Lagana na mo. Dakura po na kung pangamo. Mangil lang siya nagbike-bike. Naguyab na drive. Dakura po na kung pangamong ug mga kauban. Manguyog paguglain para lang ang manguyab. Ano di man gadyogon mo to ganong nanguyab na. Alaki unsa man akong itugan, natural ra na. Tapos unsa may ako itugan nga wa man ay kog giliwat sa imong bana nga bisag nanay uyab tuwag gyapon ang uyab paglain pagtindagana. Sa may mong balik-balikan na ng bulo. Siyempre, short try, doon na agod kisa mo ato kagargaw nga pertinginita, buloon na lang. Sumangil. Sumangil, ginagi, kilig pa kuno. Sumangit. Mangil, kilig-kilig, sig nanay uyab. Alam mo ma, wala akong matugan talaga kasi wala talaga mamalas talaga anak mo ma. Ang Kaya nanay mo ang pinila, ni mo rin ng lukot-lukot. Butan na si mong anak ma, edad na ko 15 na to supay. Uyab ko, uban pa mga bata ron man, nang ikuy na si Ulo. Wag ako, bay krakong uyab ko. Siyempre mo mangitaguan. Taguan bitaw. Di mo gud ko masuko, ginatural ra mo gud na. Natural. Natural lagi na. Inspiration ra man ang inyo. Mo gani natural gani na ang problema wala may katugan ki wala man saon man na makasakit ka sa heart man kay bisag wala pugson gyud nimong na luy Kaya lang ko. magilig-kilig man kasi mga cellphone. Wala kay magwatpad man ko. Magwatpad man ko bi. Panahon ngayon mawatpad na lang ang aking kalipay kay wata internet di ko ka ML awatpad na lang basa-basa kag mga love story dito may pa. Balik-balik na ng buluon. Siyempre na dyan ay balikan. Balikan ilirak na ri standby. Oh, ikaw ba nagkuyab? Kau ba nagkuyab? Kuyog pa ka dito. Tungtong dito si Bago at dito mag-itit. Bitaw. Na. Dito taon. Tanga. Pagsun kita wala. Na. Jangan nang mengisi bangka. Sakpa na. Sakpa na, tanawara. Ay, naku, hotdog. Sakpa na dyan. Basta mengisi kaya tinood. Duy naman ko. Hindi mo Tudog katawa na pa na ma. isa. Sus, kung napa ma, dalo na ko sa balay ma. Hindi ko magpariya ni Junjun nga kita-kita una nang isnik. Siyempre, gimuang na uya, bikers food. Mo na nga ito dito magsabot. Kita di kag bikers nga bayi. Kita di kag bikers nga bayi di ay. Oo. May dagan na ang maalab din sa kalsada. Isa na dito mo ang uyab, no? Tanga ang mga bikers nga bayi diri puro na ko igagaw. Jesus, jangan nang mengisi ka. Wala raw katawara ko nimo. Gutom naman ko si Papa wala ko. Nalang sa taon. Pagka nabunalakaw. Pila remengan man nagyabuyab mini kuan ma okay ra makay inspirasyon ra man sa pag-eskwela. Ala, Okay ra man na. kung naamutogan ko niya wala man sound man na. Paita ba problemahon inspirasyon mo doon makaskwela ra makagikaw-ikaw ra. To kada nang lain nga tubuy bilang kay ditaw ka fokus ada los-los. Nanas papa. Paita bay. Panday sodan. Nadugay lagi man, rapo pa nag-lipstick na anak ko na. La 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 la. La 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 la. Kapoy ra ba na? A few moments later.
Isa to imo ang sakay pa. Balik-balik ra ligot ni mong sakay. Pag labay ganihang nakitan, sakay gyapon ja. Pagbalik sakay gyapon. Ay, sak. Nakapink og ipok. Pakyan to. Pakyo ja mo sige balik-balik. Siyempre, padulong nito, ibalik nyo sa balay nila. Okay ba ja mis gawas ni Gian dito may katambay sa gawas. Sa to pa. Kuwanto ka ng waiting ba? Mangisnak sa ami kay sige yan mulakaw na magbay. Diyan yun mabalik na pagbiyahe. Ako na padani mabilin. May token sa bitaw to pa seryosong pangutana. Pero, ano mag-ako itong ito, yeah. Uyag yun, ano, Jod? Hindi nyo pa kumitahin, di ba kayo tukan? Hindi mo dyan magtugan. Grabe ka utang tukan. Adjud binuwang pa kay magmahay dyan kasi mga tibuot kinabuhi. Di nakakitaw, di kaduha na ho. Ayaw mahay. Binuwang ka, magmahay dyan kasi mga tibuot kinabuhi, magbinuwang ka. Kung yung mahayay? Duyan ni mo ma. Hindi bailuan kag pasayro. Ako ana bailuan ko na ko si Papa tricycle driver oy para pata. Hindi po kumutog bangoy. Kaptag ki ganina bitikod putang mama. Luy kayo ko. Mamugos kig ni uya bisag wa. O balos-balos ni ron kampihay na ni ikaw na way kakampi karon. Wala kay kakampi karon. Nagnauna sa gilid sa pagdamay ka. Dahil po kagampi. Kakampi oy luya sa kakampi wala. Wa kay kakampi do. Nagnauna na sa gilid, mabawat na naroon, nawanan na. Hindi ka mo kampi? Ah. Malakaw. Bahala kayo nun. Asa kumuto, asa Isa yung wara. May lakaw? Malakaw yan sa natugtan. Isa sa miskita iso. Bati, Hindi si karon magbabayik ka wara. Kampigi, kaya sa kalakaw ron. Joke, matugod. Imo kong di kontra. Ay, nagkontra kaya dito ka kalakaw. Gaya ako pambalon rin pa. Tapos bilang, mani kampi para ni hatag. Muna. Ay, tama. O, kung kay pambalon. Muna mula ba ni siyang papa kay mga dumaon. Marang kaway uwa muna. Pakon kayo siyang papa kay mga dumaon. Yung usap-usap pong makasimulong. Kumot ra o. Kumot. Kumot. Siyempre kay pang-trapo man na si Jang. Yan. Uyab. Nanapod ka! Magsayaw na pod! Nadrasag tayo nga umot guys, okay. Siyempre, agi Jang uyab, ug paningto na siya pangingana. Paita! Gikontra na po ko! Paita, bay! Pinaka! Hindi mo kamlaban, God. Paita! Naglibog na sa kukampi da. Mama. Ala. Nahihay pa ko nun. Mama. Kita puksan pagkita niya pa. Natural naman gid na mo tugan na laot sa may tugan nga wala man ka mamugos jud. Kung ano siya, mamugusay. Mugan hindi na natulabanan kita bangan lang talon kayo. Mubali na to. Kami na ni Papa ang mag-kumbrad mo na ikaw. Siyempre, magkampi mo doon ni Papa kay Bijan, man kay na December. Ay, naguli. Wala, tanawang kalendaryo, way December. December. Wala, manggol. Oh, way December. Oh, Awang kalendaryo, November ako, tugi akong kitang-tang December. Ang gigunting. Wala ba? Kamu jung doon magkampihan. Wala lagi ng kalendaryo na December, November ako to. Kalendar na. Oh, nya, magabaw ka unsa ng kuha na ron. Namo kay kalendar sang sila. Wala, dili na. Iki. Luoy mo do, bawa. Ako Luoy kay tang-tang. mo. Luy kay ka. Naman na sa edit kay nanangidan manimba ko sa loob ma. Asa mo yun ba? Kuning dyan. Kami Na, nilagay. no, sabot man na dyan uyab karon nga manimba sa loob ma. Paita mo ginay mo mamugos may bisag ko kita na ba maluoy na lang to sa tong galingon kay pukson sa wala. Ko bike ra man akong kalipay tapos imuan pagisyo wala mo lang ta oy. Kuya. Bike rin mo kalipay, mo ang magpapadinin mo kalipay. Sahay mga tag. Muday. Kalipay kung naikahatag. Sahay. Nyag way kahatag. Uy, kalipay. Muna si Jo. Mislit naman ang no. Wala ka mag-jersey gi. Basta ako Hindi lagi na siya mag-jersey, kaya nalagi na siya kadit. Pista ko dress buloon. tanga ka, ikaw siya rin nagingon ganina nga laban ko niya akong jersey tapos ako pa pasanginan. Awa masakpan na ka ma, pirmi lang minimum dautan mo nanduan ni mo company mo sa balay. Bahala ka. Na mas mingkoy. Ikaw eh. Kakampi na nas mingkoy. Ate mo ikaw natulog. Ikoy! Ate mo bitaw. Pagtaw ko na ko na siya, magtawong doon, may na, nabibitaw. Ikoy, ikas pa magkalas na.
Layat din siya dito si Babaw, dito sa Silmar, layat din siya sa higda rin siya. Hindi siya mag-jersey. Kaya pa, uma. Oh, lamiki siya doklon ba siya rin nagyun kanina nga laban doon niya akong jersey tas labunon ba atong duwa. Tas karon kita'y pagkasadon. Alam mo ba kabog ko sa ima lamiki kay tambog sa buhol. Parehas Buhol. mong duwa ni Papa. Damay na po to. Like father, like son man. Adi tanan. Like father, like son, jud na. Ay pangamong si John. Siyempre, muliwat kasi mo ang ama, nangagmuliwat kasi lingan. Example, di man porkit nga inga nagbatasan sa man may nga nagkudag-anak. Lilay begutok ang tao. Ay ging na nga porkit babayro si Papa ang yang anak Ako na po damay na mabuda-buda, naminaw ra ganita. Hindi Father, like son. Hindi man di man Bahis tanan. mo ah. Kung misal bahis. Nagilamin Busy naman ka ang tao ng din. cellphone, magkilig-kilig pa magbasa, uyab. Alaki nagbasa magkagwat pat. Paita mo laki na mamugos siya. Way mo hindi na lang natukampihan. Kung maluwi na lang ko ka ng si Papa pagpugsun. Nga na siguro pamati. Nga na may pamati. Siya po ipogsa na po siya. Asa ko ninyo mapugas. Di takalakaw, animal kayo. Bitaw. Medyo ko ninyo mapugas dyan. Umanda ka sa aming wristback. Resbak mo. Wristback. Away, mata lagi ni mo malagi basa na kay katong arinula na huwat na si Munaw. Nasa ko may namulit ko. Minumugi. Ya po doon. Hindi ko na mo maisang nga imo kong jabhan ng karinula kay mo inang bugihi. Iya wagi. Wala kong bike pa na ilitan ako. Inom ko na sa kiigi. Dawid mo sud. Usar buso. Baka nagmulman. Ikaw rin nakadagang sa imong giyang. Nasaan ka na ito pagkasabot nga gijang istorya? Ano nga naman? Ikaw rin nakibugas sa imong giyang. Bawal. Kakang normal. Oo ka din nga. Oo ka din nga. Taba ninyo eh. Saba kayo mo, hindi ang isi, abot sa Pikas Barrio. Diyan guys, kimuraptas naman ang gamang video. Magbabay namin. Diyan nagan kami salamat sa inyong pagtanaw sa mga vlog karong adlaw. Kita-kita na po tayo sa sunod na mga vlog guys. Bye-bye. Bye bye guys. Bye bye. God bless na inyong tanan.